sa live ta sa atong official Facebook page nga Joy FM 94.9 og welcome gihapon ang inyong mga greetings and mga suggestions og ideya sa atong episode karong kahaponon. Og syempre karong mga tagna atong sayron ang huna-huna ni Ate Will about sa kahimtang sa atong letter sender. Yes, may hapon kanimo no sa imong mga problema karon nga murag nakuan kanat no murag dili maraman ikaw nag-inusara ana. Mostly ang kung naata sa kina mo lagi nagiingon nga samtang ni apatik naapata din ning kalibutan uban pud nato ang mga problema. Yes. Naasab nagpaluyo nato ang kanunay nga ang mga tentasyon sa kinabuhi. So, ang imong problema ngutana karon kung sa imong gibati no nga mga kasakit o mga kalagot, mga kasukoon sa padiha nga imong isip asawa murag natural na nimo nga reaction. So ang imong pangutana karon nga imo pa ba siyang hatagan og second chance kay naglibog ka kung unsa imong himuon. Ug sa ako lang kaugalingon kung ako ang imong basihan, yes. Oo, kay tao raman ta no. So tiga siya kay labi na gid kay kasado mo na amoy anak. So tiga siya pamati ang iyang rason. So pag istorya gud mo kay walay problema nga dili masolbad pinaagi sa pag settle anak. Dili na to dungagan ang problema ug laing problema. Kay naapatay na may kabag-uhan gyud ang tao no na may pag-change. So basin tinuod nga iyan ang murag iyan ang gi-stop ang iyang connection didto sa isa ka girl. So panid isab ayaw pagmata og morning kay nagmata naman ka naka-wake up naman ka no. Yes. So ingon ka nagmata kag morning. So sa pagkakaron namata naman ka so kanunay na og ibuka ang imong mata sa paniid sa unsay gibuhat sa imong partner. Kay kanang imong husband ni confess naman siya sa imo ni tugan siya sa tinuod and then hatagi sab og panahon sa pagpamati. Kay dili sayon ang pag-umol og usa ka family no nga. Ayun. Oo nga perfect. Kay wala jud murag tagsa ra gyud siguro ati once in a million ra ng family nga perfect ang pagpuyo. So naagay mga trials. So pinaagi sa imong pagdawat sa kamatuoran nga siya panlimong sa imuha nga siya nakasanga and then sa imong pagdawat kaniya karon ug pagpasaylo makahatagan ka og maayong giya o pa sa imong paghuna-huna. Kay luoy man sab ang imong mga anak. Labi na karon kung ang imong mga anak mangita mangyud ati ang maapektahan mangyud sa break-up sa family ang mga anak yun ang number one nga maapektahan. So dili na to tan-awon karon ang atong kaugalingong side kundi ato po i-balance no ang atong hunahuna sa atong mga anak ug sa imo ug sa imong bana. So kay nangayo man siyang pasaylo hatagi sa siya og chance karon na kay ni saad naman siya sa imo nga magbiya na og magbag-o sa kinabuhi and then ayaw na pagkatulog pagbalik. Guard him. Imo na siya perme igwardya. Oo, bantay ang iyang mga liho kay kun hatagi siya og boundaries. Kung di na siya mo pakita ditong dabita, di na siya mo kana bitaw ati nga mulakaw siya nga dili mananghid. Kinahanglan na siya ihatag nimo nga mga magset na kag boundaries para sa inyo duha nga sa inyong relasyon ba nga mas malig-on mo pinaagi sa inyong banding duha. So kay lisod baya ate kung ang atong pamilya singan ani di na buo. Di naman kung ako mintras buo pa paningkamot nga naapakadiha paningkamot nga dili kuan ang inyo ma-break ang inyong pagpuyo. Kay lisod na kay og sa ako lang prinsipyo once nga maka-decide ko nga inaana
nga dili na, so lisod na pagbalik, dili na gyud panindigan na gyud na nimo imong desisyon. Dili ka magpaling-paling. So karon nga mintaras wa pa ka nakadesisyon nga mobiya sa imong bana ayaw sa pamatia sa siya og hatagi siya og chance nga mabag-o kay dili maayo ang epekto. So ang number one gud maapektahan sa atong pagbulag sa pamilya ang mga anak. So diha nimo makita ang kanang mga fruits sa imong sa inyong relasyon nga nagkagulyang o naguba. Kay pati ang sa kasagaran ati tagsara gyud ang mga anak nga fruitful gihapon kung nabuak na o kanang na break na ba bungkag nga pamilya kundi ang mga anak sab apektuhan mo tuwa sila sa hiwi nga dalan. So mintras na apay panahon na so imo ginang pangitaag panaagi no nga ang imo ra gyung pagdawat o pagpasaylo ang the best nimong buhaton kay dili man madali-dali nato ang pagdawat sa kamatuoran apan sa hinay-hinay. Pinaagi sa imong pag-ampo sa Ginoo no nga gihan ka nga imong madawat og i-open ang imong mind sa pag-accept sa tinuod nga dili lang ikaw ang naka-experience og ingon ana kundi halos tanan nga kami niyoon na agi-experience nga inaana ate. Dili gyud nga kuan ka ng perfect murag na apag naagi mga liko hiwi-hiwi imong ikinahanglan itol-ed Bisag unsa ang pagsukod Ate Willow. yes bisag unsaon nimo gamit og kuano roller nga ma-street mo kibag gyud oo so pinaagi na sa mga ato mga mga tentasyon diri sa kalibutan nga daghan na kaayong mo labi na ning isa ning bisyo or barkada no number one na makadala. And then, kini pong social media karon dili nato malikayan. So, kinahanglan ang imong bana imo nabantayan. Ayaw na pagpatulog-tulog. Okay, sayop ate nga, morag hatagan na nimo, itolerate na nimo ang mga lihok sa imong bana nga dili na maayo, labi na ana, nahitabo na. So, kung unsay hinungdan, unsay cost nga himo siya ana, so, imo na siyang ikat. Yes. So, hinaot unta no nga masabtan nimo. Kay ang among mga pagtambag, igo ra mas tambag. So, ang imo gihapong desisyon, ang matuman apan, gamita ang imong kanang mangayo bitaw tag guidance kung usay atong angay buhaton. So ayaw pagpalabi sa imong kasuko so pang hinuon magsolicit kag mga maayong hunahuna sa imong mga relatives labi na gid sa pamilya sa imong partner aron matabangan ka og tambag ngadto sa imong partner nga dili na angay niya buhaton and then di na siya mag-usab kung kuha na mga siya no kanang naglikay na so kinahanglan dili na niya buhaton pag-usab kay number one gyud ate ang pamatian ang imo mga nearest relatives and then labi kanang tambagan siya og kanang about sa magkuan pod about sa marriage counseling so normal sa atong pagkuan ate kung panahon bitaw sa adisir pakaslon labi na sa church wedding. So naagi na siya nga mga advices na ana siya nga mga kaning i-fade gina sa mga kaslunon nga kung unsa ang kanang mahitabo ba sa inyong relasyon during nga nag-ipo na mo naadyo na siya mga panghitabo nga ingin ana nga di kalikayan. So unsaon nimo pag-accept, unsaon nimo pagpasaylo, unsaon nimo handle na nga problema kay normal gid na sa marriage no na. So Ate Jane, mo ra gyud ako ika-advise kang nat. Morning kahapon. Well, speaking of marriage. Medyo kuan gyud Ate Will na siguro sa pagkakaroon makakuan ko na medyo makakakatawa ko kaya
Ingon pa dili man ako personal nga sa ako mismo kaugalingon ako na experience pero daghan na pod kay mga nadunggan nga mga ingani Ate Will. Mm-mm. And giingon pa lagi pod sa usa ka relasyon kinahanglan gyud ang duha ang mag-workout. Dili man mahimong effective, dili man mahimong mulungtad og pila ka tuig gyud kung usara gyud ang usara ka tawo ang naningkamot para magpabilin ang relasyon. So ingon pa sa mga desisyon sa kinabuhi naa man gyud lamas naman gyud daw ng masayop ta og matintal ta. Ang importante is gikuan na mibawi ta sa atong mga nabuhat nga sayop, nabuhat nga mali nga desisyon o naningkamot ta nga makabawi ta sa atong mga nabuhat nga pagkulang og mga mali. So diri sa atong sa experience sa atong letter sender Ate Will, medyo kuan ko no, medyo positive ko into the sa point nga medyo kaya pa niya mo maka-forgive ingon pa kay kuan man no, para sa ako isip babae siguro dili ka ingon nga maglibog kung decided na gyud ka kaayo Ate Will. Ingon nga kanang term ba nga maglibog dili ka mabother bisan unsaon pa pagbuhat sa tawo nga nakahatag sa nakaatraso sa imuha. Bisan unsaon pa nga effort ang iyang gibuhat, mangayo man siya pasaylo or sa mga lihok nga makabawi sa imuha. Kung ikaw mismo sa imong kaugalingon decided na ka, dili na gyud na matarog. So sa term diri ang nga naglibog, siguro sa pagkakaron naa sa iyang ambot unsay term unsay sakto nga term ang subconscious siguro or unsa ba nga siguro naa paghihapon sa iya ang pagpahalaga sa ilang kaminyoon lagi. Yes, kay dili jud sayon or dili basta-basta ang kuan ate no murag pag kanang imo bang ikuan ang mong marriage. So kinahanglan pag gyud imong Yes. kinahanglan imong hatagan og panahon sa pagsabot or kaning kinahanglan tigaan nimo og bili. Oo, kay number one gyud ang bili gyud ang kuan sa kaminyoon may number one imong hatagan og kanang panghuna-huna ba kanang imong ipamalandungan. Actually, Ate Will, dito gyud ko naigo sa imong term ganina no nga pag-umol. Kay dili gyud tuod lalim nga magbuhat ka kanang magkuan ka og usa ka butang labi na og ani nga klase nga relasyon unya tungod lang sa gamay mura ra pag nagtukod kag balay no nga mao na ang imong pagbuhat para mabarog na nga balaya unya gamay-gamay nga hangin mabuwag na so murag makaingon ka nga kulang pa di ay so kinahanglan nga makat-on pa pud ka na dili man ingon nga pagbuo nimo og usa ka relasyon usa ka pamilya is perpekto na gyudaan kay naa pa pud ta na sa period of adjustment. Yes, kay ang kaminyoon ati walay sige kinutuban ng imong pag-adjust. Mao gyud. Always ka murag perpetual. Pag-adjust dili lang sa imong bana sa imong anak kundi sa kinatibuk-an ingon na. Yes, labi nang magkaedad na ate. Mas dako ang imong adjustment kay daghan ng changes murag labi na magkaedad na man ang mga sensitive murag kanang kinaiya nato bitaw nga dili dali na mahiubos. Gitawag nato nga nag-mature na ta. So kinahanglan wa ka nakamatikod nga imbes nga nagkatiguwang na murag nagkaedad na adto na hinuon mag-break up. Daghan ana. So kinahanglan ang magtiayon na-adjoy permanenting counseling. Mamati gid ta permanent. And para diriya sa atong letter sender makaingon ko Ate Will nga dili siguro kung maoy dako gyud kaayo ang iyang ang kanang kahiubos o kanang unsa ba disappointment siguro or sa mga term ana nga medyo nga nadismaya ka sa imong gi-expect sa imong bana di ba kay ingon siya lagi Ate Will
provider, good provider, Yes. and mo intrigo gyud. Unya sa naingon diri natinta lang siguro pod Ate Will, sa mga nahisgutan na pod lagi nato sa mga minglabay nga episode no nga na sa mga sayop nga mabuhat makumit sa atong mga pares, dili pod ingon nga ila lang gyud na tanan. Naapod tay contribution siguro tungod sa naatay pagkulang. So mao na nga makuan gyud sila no, madala gyud sila dito sa tentasyon kay Tungod na Ate Jane sa iyang kahimtang di ba 100% iyang trust. And then na inana hinon tungod sa iyang kumpiyansa. Oo. And then wa siguro siya sa pagkakumpiyansa niya wa siya follow up kung unsa iyang mga namatikdan tungod kay good provider ang iyang partner. So wala na dili na lang niya hatagan og mind tong mga iyang naobserbahan. So dili na maayo dapat kung naa kay namatikdan muri akpog ka panagsa. Yes. Bisan pag unsa kabuutan sa imong bana mga asawa, kinahanglan na nimo og kuan, kinahanglan sabna nimo og kaning reminder. And diri pod Ate Will sa point nga katong na-mention ninyo ni Ate Flor sa una no, bisan pa man kung naa naginahatag na nila tanan, syempre nanginahanglan gihapon na og compliment. Pag-appreciate oy kabuutan sa akong bana, kakuan kanang mga extra ba nga mga caresses, mga pagtagad nga previously ginapa-feel nimo sa iyaha sa katong wala pa may laing obligasyon, which is ang mga anak, ang pagkaginikanan. So sa nahisgutan na lagi nato sa una no, dili kinahanglan nga tungod kay dugay na mo or nangaminyo na mo is maputol na lang ingana nga mga pagtagad. Yes, labi na at ino mura po kag ibayaw sa langit kung kuan ka oy appreciate ka, di ba? Sa imong feeling both husband and wife na. Kung i-appreciate ka but sa imong partner, so mo feel pag kagkalipay di ba? Yes. Kaysa wa gyud wa Kanang gyud mga ka kuan ba, no? appreciate sa imong ha, murag ignored lang permi ang imong gibuhat bitaw para sa Oo. Kanang So, mga pakilig-kilig moments. Yes. Oo. Oo. Kanang mga pagdayig bisag a small ginagmay. thank you na lang di murag kuan na lami na kay imong feeling mo na giingon nga bisag gamay nga butang hatagan nimo og importansya. Yes. oo. Malipayo na. Oo, and mind you, makapaspice up gyud na sa adlaw sa inyong partner. Bisa nang kanang normal ordinary ra nga pag-greet good morning or something, mga extra nga mga kuan Yes. kanang bisan na mga pasipyat nga medyo pakilig-kilig Ate Will para para makadugang og Tinuod gid na. inspiration sa ila. Kay una-una ni mo no, nagbinutan siya unya basin di ay og wala nakula kulang na kaog kanang appreciation sa iya. So mao nang nakaingon siya nga natintal siya kay basin kadto pong iyang gikabisihan dito niya nakit-an ang dito niya na feel ang kanang Yes. kanang pagtagad or unsa na nga mga Sweet appreciation. caresses niya, no? Ayun. Kaya sa kuan na lagi no sa na-mention na nato sa dili man lang pod siguro sa lalaki, sa babae applicable man pod na kanang pag-appreciate gyud, kanang pagdayig gyud sa mga butang nga bisan pa man kung usual na nga ginabuhat sa atong partner. Pero kinahanglan gihapon nga i-remind nato atong kaugalingon nga what if kita ang ingana unya bisan man dili ta moingon nga i-appreciate pod ko pero maghulat good mag-expect good ka ana anything nga murag makapa-uplift pod sa imong vibe sa matag adlaw. Mao nay kinahanglan nga kuano kanang padayon nga dumdumon sa managtiayon. Dili ko mo kay okay na siya God provider nakitaan nimo nga nagpaka-responsable na kanang pasagdan na lang pud nimo kinahanglan na kay pag-appreciate pagdayig para mapagaan-gaan pod ang adlaw ang mood og syempre madugang-dugangan ng energy og dili na makahuna-huna pa og mga kanang mukubit din ha sa mga tentasyon sa Nga palibot. mag-sideline pa. Maura gyud na siguro kinahanglan nga padayon nga dumdumon sa bisan pa man og managtiayon na. Yes, diligid ta mo kumpiyansa no kay mo nagingon nga ang magtiayon bisag magkaedad na ang kinahanglan gihapon na og time, kinahanglan appreciation, kinahanglan og care. So ayaw i-stop. So, kung unsa imong na-start, so ipadayon kay kung unsa pa nawa
no, atong mga inyong mga usual nga gina treat sa inyong partners kung unsay nakulang, murag pwede siguro nimo i-remind. Mm-mm. Ayaw pabayai nga no, nga wala lang kay ay basin na daghan basin-basin. Ayaw i-remind gyud siya, oy wala na o ngano unsay rason. Mm-mm. Oh yes. Kaya ito nga lagi po sa pangalan nga kaminyo ono, daghan na tay ginaatubang nga mga obligasyon, daghan na tay mga gipang huna-huna nga ang ubang mga butang bisan dili man dili na tutuyoon gyud nga naagi mga ubang butang nga medyo dili na nato matan-aw ba, di na nato makit-an, di na nato mapansin. Mao nang kinahanglan gyud nga magpa-remind ta sa matag usa. Og dili ta ingon nga magkumpiyansa og kalimtan na lang ang atong tagsa-tagsa ka mga obligasyon. Bisan man sa seminar sa about marriage Ate Will, di ba? Mao nang gi-mention ni Ate Will kaganina nga naagyod ginaliktura gyud ginatudlo gyud sa mga nagplano nga magminyo nga padayon nga hinumdumon ang tagsa-tagsa ka obligasyon, dili lang pinansyal pero mas important, mas para sa ako Ate Will, mas kuan gyud ang emotional, no, kay maotoy Yes. makahatag og kanang murag moay mo drive ba sa inyong relasyon para mas muhuna-huna pa mo para ikalambo pa gyud sa inyong panag-uban. Kay kung ang financial lang atong problema mapangitaan nato nagpaagi, pwede man ka daghan mapamaagi nga makakita ka ana. Pero apan kung ang emosyon na ang magka-problema sa ato, alisod na. Yes, so uta kuana Isig paghandle. isig hanap na lang nagbikil, isig hanap na lang nagrason og mga ipang bato sa imuhang nga sighanap na lang mo anag mga ipang bato ninyo, mga issue ninyo sa inyong partner kay pag labi na no mag-init na ang panaglalis, medyo wala nagi magpaubos Ate Will kay medyo mga tarog na ang mga garbo, which is dili Yes. dapat nga mao i-honor nato ng garbo, no, kanang pag sinabtanay og syempre tan-awon pud nato kung unsa ang atong pagkulang tungod lagi kay sa mga sa mga problema sa relasyon na dili ingon nga kung may sayop man ang partner is siya ra gyud 100% ang naipagkulang. Posible pwede pud natong tan-awon nga naa pud tay contribution nga nung nakadesisyon sila nga mubuhat og ingana nga mga butang. Yes, correct gyud na ate, no. Dili ta magtan-aw nga tungod kay nakabuhat og sala ang imong partner sa iya ra to tanan kun dili naasab gyud ang kuan nasab kay ko na himo nga mga kakaulangon sa imong partner mo ang inana siya. Kay number one daan ang imong pagpakabana sa iya. Yes, Oo. kana gyud Ate Will, pagpakabana gyud ang pag-arigla, ang pag-atiman, ang pagtratar. So kinahanglan nga magpadayon ang malagi no sa atong ginabalik-balik open communication. Og sa nahisgutan na ni Ate Will kaganina no, kaning ingani nga kahimtang at least sa una pa niya nga approach Ate Will, sa una pa niya nga pagkumpronta ni amin na. So posible gud para sa ako posible gud tuod nga natintal siya. Pero mao lagi na kinahanglan nimong sayron kung unsa ang nagtukmod sa iya nga matintal didto sa lain nga naaman unta kang asawa. Usa na kinahanglan nimo nga mahatagan og pagtagad kay ang pagkaasawa dili lang pag-atiman sa balay, no, sa mga obligasyon sa balay, sa mga buluhaton sa balay, obligasyon sa anak, kundi ang paghatag pud og pagtagad sa imong partner sa kinabuhi. Yes, mo na nga bisag magkatigulang na ta o magkaedad na naagihapon na ang mga needs sa atong mga sa marriage life, no, ang ato i-maintain. Kung unsay atong nasugdan ipadayon kay dili maayo nat ang kaning mabungkag ang pamilya tungod lang ana nga mga rason. Kani pa Ate Will tuod sa iyang part diri ayon siya tungod sa iyang kalagot daw wala na daw niya tinggi. Para sa imo Ate Will, healthy ba ning ingani, makatabang ba ang dili pagtingog sa imong partner? No, it's not. Kay ako ate no, bisag kaning na normal man na mag-away man kita kana sa atong sulod sa kuan pamilya. So ako dili jud ko mo ingon nga inaana mo stop og tingog. Ako joy mo una bahala ka og unsa basta kay naa sa akong mind nga kinahanglan kung naa kay kasuko. Ayaw pasagpi og adlaw. Bahala ka kung nasuko gihapon ka basta kay akong kay mo tingog jud ko. So mo na inaana mo na yung akong konsepto and then
kung siya magpadayon, di na dayon ko mo, di na dayon ko mo, kanang ug kasara ko mo sampitso mo di na ko magpadaghan pag istorya. And then kung sa iyang pagbatok, sa iyang pag-stop og kung ano communicate siya ang husband dili na maayo. Mas maayo noon nga iyang Istoryahon. Oo. And then iyang i-explain kung ano katong pagkasuko siguro okay ra siguro ng 3 days or 1 to 1 week nga di ka mo tingog. Pero kanang 1 month na murag di na siya maayo na. Mas dili para sa ako Ate Will, mas dili masulbad ang problema. Yes, nagdugang ang ilang problema. Pero bugat pod sa iyang heart ate. Sa iyang emosyon, no, makahatag na nimog sakit sa imong kasing-kasing. Kung dili na nimo release. I-release, dili nimo istorya ang imong kahiubos, dili nimo ipasabot sa imong bana kanang imong gibati karon nga ko ano. Di man gyud na tumalikayan nga makafilter mura tagi trader basta ingana no pag-abot sa relation na ay third party. So, mas maayo nga yang bahalag bunal-bunalan niya yung bana or unsaon niya yang kusi-kusing paakon basta kay makarelease ang iyang kasuko mawala na to. Oo, mas maayo nang mag-atubangay. Yes, Ate Will. Oo. And sa inyong pagpanag-istorya, dinha gyud nimo, dinha gyud para sa ako ano, dinha gyud ka makasiguro kung unsa ka skinsiro ang imong bana sa iyang gipang saad sa imuha, di ba nga? Nagbulag gibulagan na niya to og wala na siya communication adto og gusto niya nga mangayo og second chance. Dinha gyud nimo ma-determinar kung sincero ba siya. Dinha ka maka-decide kung unsa gyud ang pinakasunod nimo nga buhaton. Naa sa imo ang desisyon kung ipadayon ba nimo ang inyong relasyon or putlo nimo. Pero sa naingon na paglagi ganina ni Ate Will no, kinahanglan na before ka mo desisyon na isaalang-alang sa nimo ang kapakanan sa katibuk-an, sa pangkatibuk-an dili kay sa imo lang nga gibati karon. Yes, tinuod gina ate. So, maragigiti ko sa akong, na-remind ko sa akong experience sa akong kaubanan natin nga. Pagkahibaw ko noon niya nga, nailain iya husband, so, gibunal-bunalan ko noon niya. Gibunal-bunalan niya. Langanting nga, kasi mo gibunal-bunalan, imo partner, di ang kaha kay nagluto. Ang kaha, gipahimungtan. Yes, ang kaha dayang napahimungtan kay nagluto siya. So, kinahanglan makarelease ka sa imong kasuko. Kay pag abot atong time nga na-release na tanan, mawa naman to. And Ate Will, kuan po no, additional na to, no, medyo kung nagpalamon pa man gud ka sa emosyon, sa imong kahiubos, kalagot o kasakit, di ka makahuna-huna og tarong nga desisyon. Dili ka maka-come up sa sakto nga desisyon. Medyo mapildi ka sa emosyon nga dili mao. Maka-decide ka nga makabuhi kag mga istorya nga dili mao. Yes, tinuod gid na. So kinahanglan gyud no Miss Nat nga makig-istorya ka, i-open ang imong communication sa imong bana o istoryahan ninyo ang nakaplagan nimo nga problema ninyo sa inyong kaminyoon. Kaya para maklaro ang tanan o makahungaw ng imong gibati para dili na magtaas pang problema. Quote for the day. Ang akong nakuanan diri Ate Will is kaning quotes about forgiveness. Wow. Ingon pa naaman gi mga higayon sa atong kinabuhi no nga dili nato ashan pero naagi mga tawo nga makabuhat og atraso sa ato. Pero importante lagi ana is gisabot nato ang ilang sitwasyon og dili ta magtanom gani og kanang mga kaaligot-got og pagkuan kay og mga pagdumot kaaligot-got pagdumot or kanang mga negatibo nga mga pagbati sa mga panghitabo labi na sa mga tawo nga nakabuhat og mali nga desisyon tungod ra pod sa ilang sa mga tentasyon. Na-quote diri inag-ingon, holding a grudge doesn't make you strong. It makes you better. So, mas maayo gyud nang makaunta magpasaylo sa mga tao nga nakahatag nato og atraso, nakabuhat og atraso sa ato. Kay ang atong pagpabilin pagdumot ang kanang paghawid nato sa sitwasyon nga uncontrollable
kay nahitabo naman di naman na mautro sa atong padayon nga pagdumot pagtanom og mga kayugot sa mga tawo nga nakahatag sa ato og kuano atraso dili na makahatag sa maka-justify sa ato ang lig-untang nga kusganta kung di mamahimo hinuuntang dautan or term sa English nga bitter o negatibo nga pagkatao kay magpadayon na nga mukutkot sa atong pagbati hangtod nga kita mismo sa atong kaugalingon ang nagpatay na sa maayo nga pagbati o maayo nga panghuna-huna. Yes, tinuod gina ate no. Kung dili daw ta makapasaylo sa atong isig katawo, dili sabta pasayloon sa Ginoo. Ayun. So, unsa may atong angeng buhaton? Mhm. Maayo gid nga maghatag tag pasaylo sa atong isig katawo. Yes, ug dili man na dali so mas maayo nang ato nang ihangad tanan sa atong labaw nga makagagahom. Correct gyud. O karon natong paminawon ang Bible verse ni Ate Will. Yes, gikan sa Matthew 5:13 nag-ingon, "Ye are the salt of the earth, but if the salt have lost their savor, wherewith shall it be salted? It is henceforth good for nothing, but to be cast out and to be trodden under foot of men." So murag mo relate sa atong istorya karon ning kahapon non ate. Kay kung ang asin kuno kung mawad-an na sa iyang kalami o kaparat, wala na nibili. So Ayun. mintras na apa ang kaparat sa imuhang kinabuhi. So i-maintain na noon. Ato gina siyang paningkamutan nga mamahimo tang templado sa atong kinabuhi ate. Yes. Dili nato palabyo o dili nato hinuon nga imbis nga atong i-maintain ang insaktong timpla imo na hinungkuan. Maog yun. So kinahanglan nga mamahimo daw tang mga maayong kanang maayo bitaw natong pananaw sa uban. Mhm. Oh, kita mahimong inspiration nila. Ayun. Oo. So mo na kanang murag pasumbi parabol man gud ni ate nga. Kinahanglan nabay na sa atong kanta kung ang asin mawad-an nagkaparat. So wala na yung meaning o wala na siya hinungdan sa atong pagkinabuhi matag adlaw.